Kapin 300 ka mga opisyal sa barangay sa tulo ka mga lungsod sa Barili, Badian ug Alcantara ang gibansay-bansay kabahin sa Public Financial Management. Gipasiugdahan kini sa Association of Local Budget Officers sa lalawigan sa Sugbo. Gipasabot ni Edgar Mabunay, ang Talisay City Budget Officer ug kasamtangang treasurer sa gugpungan sa asosasyon nga ang pagbansay-bansay gitumong aron masayo ng mga opisyal sa saktong paggamit sa pundos sa kagamhanan. Matod niya, dili basta-basta ang pundos sa gobyerno tungod kay nagkinahanglan kini og ordinansa aron maggamit. Sa training, gipadtad-an ang mga opisyal sa barangay nga mamahimong mag-atubang sila og reklamo kung mapakyas magsubay sa saktong pamaagi sa paggasto sa pundo. Mga barangay officials and kaning employees about public financial management, budget preparation, the execution. Now, what are di ba kay para dili sila in kaso di magkadimaong di makuan sila sa kuha